Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Ang Ginoo miingon kang Josue, karong adlaw giwagtang ko ang inyong pagkatinamay ingon nga ulipon. Busa kadtong dapita ginganlag Gilgal hangtod karon. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gisaulog nila ang pangilin sa pagsaylo sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan. Pagkasunod adlaw, nangaon silag kalanon nga abot sa Kanaan, sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Unya mihunong pag-ulan ang mana ug wala na makabaton niini ang mga Israelita. Sugod ni adtong tuiga, nagkaon na silag kalanon nga abot sa Kanaan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug yatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ipasiguli sa Dios ang tanang tawo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug yatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug sama da nga ang Dios gayud ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong paghiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Si Hesus mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo ni adtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mopahawa ako ni ining dapita ug mopauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angay tawgon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya, ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angay tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, "Dali," miingon siya, "dad-angari ang labing maanindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linami nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon hikaplagan na. Busa gisugdan nila ang kumbira." Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang.
Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang linami nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, huna-hunaa ragod, sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod. Bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babayi, ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon hikaplagan na."